Ay, sa, kat. Ay, sa. Pagkakita mo ka na. Ingon, Pacquiao, wala mo ka mo atog. Wala ka katuon kag langoy. Sige. Balik. Gahi nga isog ba? Isog. Likong lawas ka. Likon. Pang witik kayo ba? Witik. Oh, witik. Sige. Oh, sige. Balik, direk. Okay, 1, 2, action! Oh yeah. Action! Dasaan ang mga kalaban, Paniro. Bukas. Aw! Hindi ka nasisikatan ng araw. Tarparo nga, usa man ang Magsimba kang may bulak sa ilong. kanang ka. Dito, bini. Anong nidool magasakuang? Anong nidool? Diara ka ba? Ay, dira ko, Direk. Oh, diara. Itutok. Pusil ni mo nga. Imo may kwas kong ilong. Ay, sorry, Direk. May kayo naman buto, Direk. Kaya katong isa, katulong isa. Ada. Dito, madapin sa. Ale, kata isa. Ale. Isa. Eh, deka. Oh. Ale. Oh, saya mana sino? Ang imong role, Manny Pacquiao? kana. Ha? Sige. Baksidor, okay, kay ni Japon. Oh, nah, kana. Kurang hindek ni agyan nito ano. Ang hatag na ko nimo nga role, isog ka nga baksidor. Pacquiao. Kana. Sige. Action! Ay, sa, kat. Ay, sa. Pagkakita mo ka na. Ingon, Pacquiao, wala mo ka mo atog. Wala ka katuon kag langoy. Sige. Balik. Gahi nga isog ba? Isog. Likong lawas ka. Likon. Pang witik kayo ba? Witik. Oh, witik. Sige. Oh, sige. Balik, Direk. Okay, 1, 2, action! Oh